Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Tierra del Sur. Tungod sa imong kapakyasan sa gugma, ako'y nagkapusgay sa imong kaputli. Ayaw lang ko na nagisgot eh. Kaysa matag hinungduguan ang higayuna. Kasukaon og malimpawot ang akong balibok. Mao ba? Tingalig nalimot ka nga dili kadto kay makausalang ug makaduha ba ka kay gayon nga nahitabo ta kun dili makadaghang higayon. Butang nga hangtod karon akong gimahayan. Og dili na gyud ko nako og gustong hinumduman. Mayang adlaw, Sir Maynard. May kaywa ka na sa magpabadlong. Sir Maynard? Pantod karon, way hunong ang pagpangita sa abogada. Hinaot pa ang tagway daw tang nahitabo niya. Ug mahibalik na to siya sa kiliran ni Miss Krisha. Sila si Iho Jo Marie. Unsang orasa sila migikan diha paingon diri sa syudad. Kadlawon pa. Alas 4 pasado. Nasudlan na gitaw ng atong tiyan, Maki. Bitaw, mao gyud ang jumari. Unsa na kining dapita? Niya pa kita sa lungsod sa Alpaca. Ang sunod ning lungsod mao na prosperidad. Nasa mga dagang mayong kanaanan dito sa prosperidad. Pero di naman kaya atong tiyan. Kuto na kayo. Mao lagi dong jumari. Wa na gyud nimo gibuwag lagi ng bag lagi dong di si mo gisudlan ng puang libro. Tungod kay bahala nag magkinaunsa. Basta kay niya sa kumakamot ang usa sa mga karaang basahon sa akong mga katigwangan. Oh, mao ba di ay? Maki, dili basta-basta kining maong basahon. Ang open Bible nga dili gid mahimong ablihan ni bisan kinsa. Nga dili linya sa dugo sa mga Benavides. Hala, dong jumari. Hala, nakabantay ka ng duha ka tao sa may pultahan nga lamis, ha? Ang tinuod, ganina rasad na ako silang gipanitan, Maki. Ay, kinsa man ka na sila? Mura man og naay planong di maayo dong jumari, uy. Ayaw gid sila tanawa. Ayaw gid. Kasi plati lang nga, murag, wa kay pagduda sa unsa man ang mga linuwakan. Hala, kulbaan ko, ani, uy. Anong kulbaan mo ka? Matirang matibay man, di ba? Noon. Nagduda ko nga tingalig. Miyembro sila sa Pikas Kulto nga gitawag og antagonista. Mao ba? Tuwa na sila. Gisundan sab sila sa lain duha ka mga lalaki nga diha naglingkod sa may suok nga bahay. Alon sa kay mga drama na nila, no? Na ako'y nahunaunaan nga paaki, Maki. Unsa man na dong? Wata, na ako'y gikontak din sa lungsod sa Alpaca. Kinsa man na dong jumari? Hotline number sa Alpaca Police Office. Hala, mao ba? Para na ako dong. Kaya raman na nato sila ba? Bisag upat pa na sila ka mga tao mga armado. Basta kay matirang matibay. Mularga na ba tanong jumari? Ayaw na, Maki. Panidaan una na to ang gisakyan ng mga tawhan. Nakakita na sila nga ni sakay sa tas sa mga to. Agad lagid ko sa mga plano dong. Basta kay para na ako, no? Matirang matibay. Murag, paingon na silang mularga. Kaya mga tawhana, naagid na sila daw ta mga plano nato dong. Tuwa na sila. Wa sila'y kasayuran nga na anay mga tinugyanan sa balaod nga nag-atang nila sa unahan. Wanay laing, madagpan gid una ni mga tawhana. Unya na ta mularga, Maki. Pataod-tauran sa natong jutay.
Okidoki, dong. Okay, sir. Salamat yung kayo sa immediate police assistance. Okay. Bye. Unya, Dong Jumari. Okay na, Maki. Nahug na sa mga kamot sa balaod ang upat ka armadong mga tao. Nga sakay niya itong autong itong. Ay, salamat. Kay wag yun itugot sa Ginoo nga mamantsahan ang ako mga kamot sa dugo niya itong mga tauhan, ha? Seryoso ko ba niya nang gipanulti ni mo, Maki? Oo, lagi Dong Jumari. Kaya ko'y away nga gisibugan, dong. Matirang matibay. Ug tuod man, naara sila. Upat ka mga tao ang ipahapa sa mga pulis dapli sa karsada. Kanaugo na ko sila. O magpaila ko sa mga otoridad. Unya ako, unsa man manao basab ko dong. Ayaw na. Dini ka lang sa auto. Paabutan lang ko kay di mo sa ko magdugay. Okidoki dong. Sir. Ako si Jomari Benavides. Anak ni Maynard Benavides. Gikan pa mi sa akong driver sa lungsod sa Latiera o paingon mi sa syudad. Doon lang na Miss Maki sa syudad. Krisha. Maayo hinon, Joe Marie. Kaya wala ko masayod sa ngayon akong buhaton sa pagkahanaw ni Mami Relaida. Ayaw ka bala ka. Kaya naragid ko aron damayan ka sa mga problema. Salamat, Joe Marie. Unsa? Mao ka na'y nahitabo ninyo dito sa Alpaya? Oh, paminag. Mao ba? Og nasuta nga ang upat ka mga armado. Dunay mga ilhanan kun tatak sa ilang mga dugan. Unsa imong nakita? Selyo sa Antikristo. Nga may mga numerong 3 Oh, uy. Inyo ba sila, pa? Sila ba ang mga Black Army sa inyong kulto? Joe Marie, ang tatak nga imong nakita mao ang silyo sa mga antagonista. Unsa? Dilihok na sab sila. Laing pundok sa kulto sab sila, mao ba? Paminad. Mga sinalikway sila ni Talahurong Nicodemus. Sila ang mga bag-ong liso nga kalit lang migitid dining modernong panahon. Unsay buot nimong ipasabot? Sila ang mga infidel, mga hinanib sa wa pamailing traidor sa kapatiran. Unsa? Tuiso nilang kasaysayan nga tinuis ng daan sa karaang mga eskriba. Sila ang saag ng mga disipulos. Paminad. Dili sila ang gikahimutan sa mga manulunda. O sa katapusan unyang mga adlaw, isalikway sila. Apan ang Diyos lang mo'y angayang ludhan ug simbahon pa. Daghan kapag wa masayre sa punga Dios. Pa, ang pagtulunan sa Kristyanismo mo'y akong ligong sukaranan sa gituhuan ug gisimba akong Diyos. Paminag. Apan unsay mahitabo? Kung ang Dios nga inyong gituhuan dili di ay mao'y matuod. Gusto na, igo na sa inyong pagtuis sa kamatuoran pa. Dunay Diyos nga mo'y magbubuhat sa kalibutan ug sa tanan nga naa niini. Mabasa ka na sa libro sa Genesis. Ug way makatuis niya na. Iho Joe Marie, Nganong adto magid mo sa sayop nga naa magid untay husto. daghan kapag kayo wa masayre, Iho Joe Marie. Guba na kayo ang matuod nga dagway sa kasaysayan pa. Gitaguan ang kamatuoran. Apan way mulampo sa pagtago sa kabalaanon o kagamhanan ni Ginoong Hesukristo. Arilok uka! Arilok atik! Gabilak ugon! Uy, ala. So kung ang pinadaganan sa imong papaminar siyang auto Dong Jumari, uy, kab-kab mga hagis ligid. Oh, Maki. Kay nakisumpaki na sa kuniya. Sa iyang baruganan, may labot ang espiritual nga pagtuo. Dong Jumari, Ikaw, Maki,
Hmm? Kristiyanos ka ba? Di ba? Oh, oo, katoliko man kung dako, dong. Kinsa ang imong Dios, mami? Kinsa ang imong Dios? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!